Sus. Tagan lang sige natang atong ako ang beligra nako. Wa gini agi. Pida. Puta gini. Di na ko hibaw ano kung siya ko ang sa niya ano suko siya nako. Agi na turog. Ator ko sang adlaw ko sige atang na diri nga agi siya. Balasa ginagawa. Lisod ni gagmay ng tao ng mga tanggip. Hadlok mo sila. Bida. Sa oras ko pagbaw sa tulog. Dito mga siya. Dito pagbaw siya. Sarang buang eh. Bida. Timing sa oras. Tiri naman gitu siya mag-agi. Andi, gimitabo nga di gitu siya mag-agi rin. Ang rago niya di anan rin. Agi naman gitu ron. Astag mag-agi ito ron. Budlay, budmahay. Nga nung ako ihang binuangan. Kapin na bagitan kondisyon na ako eh. At na kayo. Gusto na ginutan ako nga pakita niya bang unsa ko ba. Karon alas 8 naman hapit. Buagi ni gito. Buntag sayo. Posible di gito siya mo palitong painit maron. Sudan baron sa ila ha. Piti ini siya ron basta wagi. May lang og ngandam na siya daan inigikan sila ha. Ito nga ko. Storya. Na ako na siya ilawom sa kahoy. May kahoy din. Sinala to na ang buloy. Yan mo ko magtang ya ito. Wa gyud dito sa ko ang katangan jud atong isang adlaw. Pasig palhin to gidanan kay duham ni gidanan dre. Karon sarog masablay pag yung kudre. Ayay, naarambuang ay. Swerte kay pagkabalhin na nakuha ning pagkakatanga. Laksi kay karon. Gawas ginang katapusang igit ni murag igo ka ni. Karon buang ka. Agyo, ang wa mamanse no. Hoy! Balik ni. Balik. Ang nga ka ba giagi ra ka wa ka kibaw unsay atraso naman rin ako may suti ka na masunakan ron. Ator kung usang adlaw katang atang nimo ba? Sa may problema naman. Unsa may kusada nimo may? Isuga ko nimo gol. Limot jay ka. Nalimot wa ko nalimot. Ting ako agsa nako. Takko agsa rin ako nya. Minyan ana ka agi-agi pagkadirdi ka mansin ako. Natural pansin nung dito ka wa ko kailan nimo kinsa ka ino unsa. Wala ko. Later, baby. Takko sa magubay kay. Manguam ra kag lighter? Wala ko idang later bay. Aka inahak nimo. Manguam ra kag lighter mag-isog-isog pa ka? Ngan di may ubay pa na kay lighter ya pa uma ko. Isog-isog pa mura jud sa kong tao. Sus. Nagani na ako sa good mood ron kay wa pa medyo upo jud ka diharon ba? Kay later na bay. Magubay. Una, timing kay nakadako ah. Atur kung usang adlaw sige kang atang mo kay nguwam ko later. Tuga-tuga magagbisyo eh. Tapos nindot kita sa sapatos.
napakay eyeglass na nindot pagkay kubo. Lighter No, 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 no. Man tao kay undang ang imong bisyo eh. No, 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 no. Tuga.